Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang gitawag na to kabugaton anang pagtuo. No? Okay. Kung mamatay man ko karon sa ato ang away, apa man ko ikaduhang kinabuhi, kay banhawon man ko sa ako ang manluluwas. Mao na kanunay gyud mga kaigsunan. So therefore, kining latest development karon nga naa na ceasefire, total ceasefire nga gi-anunsyo ni US President Donald Trump, dili lang kuan daw 0400 GMT. So kay meaning anang GMT. No? Grabe mo tila. Grabe mo tila ang meaning diyan ng GMT. Grabe mo tila. 0400 GMT. Oh. Siya meaning ng GMT? Grabe mo tila dyan. Grabe po ni mo. Wa pa yung kamhuwas si gabi Ang bot pasabot anak may gala Greenwich Mean Time. No? Gi-practice na 1884 19 to 1972 mga higala as International Standard of Civil Time. So, mura ba og alas 4 alas 4 buntag sugod ang ceasefire. No? Karong buntag dito sa ilaha. No? Lahi man ang oras dito sa Middle East mga higala, ikumpara diri abot pila ba ka oras ang delay or advance nato anang tunga-tungang sidlakan mga kaigsunan. No? Basta kita 24 hours ta almost sa US kay burag nag-atbang man ta sa globe, pero ang Middle East na may portion nila mga higala nga duol ra pud kaayo sa Asia. So dili kay ta sigurado, basta ang anunsyo kuno mga higala karong buntaga is total ceasefire. So kung may kag total, mura po na siya mga higala unconditional. Nadihado ka man sa gira, wala kay mahimo but to submit mga kaigsuunan sa gitawag nato kining kuan, kining peace, mo submit ka para sa kining kalinaw. Ayan, total ceasefire mga higala. Total ceasefire. Ayan. So, mao ni ang latest nga development karon. Now, unsa mga higalay effect nini? Ang unang effect nini, hininluay sila sa ilaha mga higalang mga sagbot dito, no? Siguro ang mga nagnegosyo din og mga plastic bakal buti daghan na dito, labi na kanang aluminum, kay ang kini mga higalang mga ballistic missile ug uban pa ng mga bomba, no? Kasagaran anang gibalot ana aluminum, mahal ra kay ng aluminum ron. Gaan man pud. Pero naa diri caveat, ay mo patakag pamunit pod kung naa mo didto, manghagdaw mo dito og aluminum, ayaw pod mo patakag pamunit. Kay basig ang inyong mapunitan kanang bomba nga wa pa mobuto. Pareha din makalutan na itong mga vintage bomba. Nadaghan na dito, di ba? Kinaabay mga bomba nga katuganing usara siya kabuok o niya inigbuto sa ibabaw, daghan na inaalay siya 8 kabuksulod, 10 kabuksulod, bomba pod. Nayuban na ito mo paltos man. Kay dili matrigger mga higala, maunang maabot sa yuta, wa kabuto. O niya, og imo atong bakalog apil, pareha atong naitabo das buhangin, gibaligyan ng bakalan das buhangin mga higala, gigabas. Kay kaingog, Yamashita Treasure, gigabas. Na trigger, ni ignite, ni buto. Kaluoy sa Ginoo, ang kining tiil ug mga tuhod mga higala nasalay dito ibabaw sa sangas batilis pagbuto. Kay bomba nagpatakag pamunit. Kanang mga bakal-bakal nyo da bisag dis Pilipinas daghan din ipambomba tong una sa mga Hapon ug Amerikano nangalubong na nya makalutan maingon nimo Yamashita Treasure na.
patay gyud mo diha. Patay gyud mo diha. Ayaw gyud mo kumpiyansa. So daghan na ron dito. Ma-Iran man ug ma-Israel, daghan na dito mga higala kay naagyon na kanang mupalpak, no? So mo na panghinluon karon, dili basta-basta dayon nga tungod kay nag-ceasefire. Ang naundang lang din mga higala ang opensiba lang. Pero ang rest nga na post anang gitawag nato og gira, no, kanang mga bala din kanang mga bomba din wa kabuto, delikado gyapon na, and that's the reason nganong dili pwede nga mobalik dayon ang mga civilian mga higala sa lugar kung diin ay tabo ang gira, kay naapay himuon ana nga clearing operation, no, naapay himuon mga higala ana nga clearing operation. Una i-allow ang kanang pagbalik, no, full repatriation sa mga civilian nga nag-evacuate tungod mga higala sa gira. So mag-inihapay na ron sila pila ang ilahang damage, at least og sa pelikula pa ni perting dakuha din ni gasto mga higala ang ilahang salidas kalibutan kay sila may gitan-aw, no, sila may gitan-aw mga higala karon. Ay itong 12 days, 12 ni kadlaw. 12 days exchange of kanang 12 days crossfire. Anaon na lang nato between Israel o kini mga higalang Iran. Murag pelikula tanaw nimo, pero kabalo mo kada buto ato pila mga higala inigbuto salon man pod sa kontra pila ang gasto ana. So very expensive to siya mga higala nga shooting. Libuan ang namatay pod, no, ato nga shooting mga higala sa part sa Iran, og dozens of Israelites pod sa part sa Israel mga higala. Ang luoy dito makita niyo mga bata kaon na lang mga kaigsunan og sagbot sa kagutom kay tago kay gira lagi maigo mga kaigsunan. Pait kaayong kinabuhi sa gira. Mas maayo pa gugma na lang yun. Gugma na lang. Bahalag ang kirida ug ang asawa magira. Ang importante silang duha imong gihigugma. Grabe. Grabe po ng kuana na. Ang ano magduning mga lalaki nga poligamos man kaayo, no? Taod-taod mga higala ato po ng dalikatan. Wala mga pipila ka mga pahinom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, June 24, 2025. Ngayon, meron tayong low pressure area na binabantayan dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling namataan sa lang 290 kilometers west ng Ambulong, Tanawan City, Batangas. Kumikita po natin, nakabilog po ito ng orange, at kumikita natin dito sa ating legend, ang orange po ay medium po. Ano po ba meaning netong medium? Medium chance po siya na maging isang ganap na bagyo. Ang meaning po neto, mababa yung chance na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours, pero hindi natin inaalis ang posibilidad na maging bagyo ito sa mga susunod na araw. Sa ngayon, meron pa rin naman tayong southwest monsoon or hanging habagat na patuloy na umiiral dito sa may southern Luzon, pati na rin sa Visayas at Mindanao. Ito rin po yung nagdadala ng mga malawakang pag-ulan, lalo na dito sa western section ng ating bansa. Ano po ba inaasahan natin panahon para sa ngayong araw dito sa Luzon? Inaasahan natin magpapatuloy ang mga kalat-kalat na pag-ulan dulot ng habagat dito sa may Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, pati na rin dito sa may Mimaropa. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, naasahan natin magiging maaliwalas ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan dulot ng localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius, Lawag, 26 to 31 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 24 to 33 degrees Celsius, Baguio 17 to 23 degrees Celsius. For Tagaytay, 24 to 29 degrees Celsius at Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius.
Dulot pa rin ng habagat, inaasahan natin patuloy din makakaranas ng mga pag-ulan dito sa may Western Visayas, pati na rin dito sa may Zamboanga Peninsula. Para naman sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, asahan din natin ang maliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga panandaling ang pag-ulan dulot ng localized thunderstorm, lalo na ito sa mga hapon at gabi natin. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 23 to 30 degrees Celsius, Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius, Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. For Cebu, 25 to 32 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, at Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius, at Davao, 24 to 31 degrees Celsius. Kahit may low pressure area po tayo, wala pa rin naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:29 AM at ang sunset mamaya ay 6:28 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Alright, balik tayo Michaela. Dili sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Samtang, doon na Michaela, 13 minutos ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, naamanggoy ko ano. Actually, gibombahan pa Michaela sa Iran ang Doha, Qatar, no? Ang Osaka military installation sa kining Estados Unidos nga naa sa Doha, Qatar. Naay daghang mga spekulasyon nga mobalos mga higala ang Qatar ngadto sa Iran, pero napo ningon nga dili na tungod kay aliado ra gyapon na sila, no? Dinha sa kining Middle East, but kining tanan mga higala mo na gitawag og bridge water under o sabay tawag ana di sweetheart troubled bridge under troubled water. Oh. Bridge under troubled water, meaning kuan siya na ba? Moot in academic na, kung baga mga bay. Tungod kay, na last hour pag yun, ang Doha, Qatar, mga kaigsuunan sa Iran, una na itabo ning total ceasefire. Now, naamanggoy, gitawag na to mga higala o sidebar story, aning hitabuan ni, no? But pasabot, na ay interest din ang US kuno. Nganong ilaha may galang gibombahan ang kining Iran, no? Isip tabang ngadto sa kining Israel. Ayan, na ay naglimin din nga istorya. Dili lang ni siya pure mga higala nga kanang pag-liberate sa mga Iranian. Nga daghan na kaayong gipang-ihaw sa ilahang lider nga nagsupak-supak, no, sa gustos gobyerno. Dili lang ni maigala hulga sa nuklear nga dili magpatuo ang Iran, dili lang ni isyu sa pagpinan sa Iran sa mga terorista mga higala nga kanunay nahimong hulga, no, sa kining kalibutan, particularmente na sa nasod sa Israel anytime sige mga higalag pangatake apan ang usada dinhi sa isyu nganong misalmot mga bahay ang US, no? Nakapasaltas kilay sa ubang mga nasod, labi na katong dumadapig sa Iran, China and Russia, tungod mga higala sa isyu sa petrodollar, no? Petrodollar. Unsa ning isyu aning petrodollar mga kaigsuunan? Yan, mao ni ato ang klarohon, no? Kay kaning petrodollar manggod nga giingon nato. Good morning da kang Jesse Bahinting sa may Lisada Turil, Victor Radasa, maayong buntag po din ha. Ang petrodollar manggod, mura mga higala siya og agreement sama sa Saudi Arabia, nga ang tanan nilang lana mga higala adto paingon sa US, kung di man tanan but the majority sa ilang produkto sa lana mupaingon mga bahay ngadto sa US. In exchange sa kining dollar. Para dollar ang ilaha may galang pagagamiton. Mao na ang gusto ko no sa US dinha sa Iran. Onya in exchange pag yun, mupalit og mga kahimanan mga higalang igugubat
ang Saudi Arabia sa kining US kambyoan ng produktong petrolyo, no? Nga gusto sa US i-implement po din sa Iran. Naana day mga previous nga agreement pero gituis mga higala sa Iran. Nga ang ilang produktong petrolyo dito sa US baligya kambyoan mga higala og dollar og armas. Mo ng petrodollar nga naman kay ang gihimo mga higala sa Iran dito man ni palit murag sa Pilipinas ba panahon digong dito ni palit sa Russia mga higala o sa China nga kalaban sa US siguro nangita ang Iran mga higala asay mas barato dito sa China ni palit o sa Russia perting suko ako no mga higala sa Amerikano aning US kauman nagpatuman mga higala og oil embargo wa na sila tugti nga makabaligya mga higala sa open market sa ilang produktong petrolyo. Mao na nga daghang black market ang gihimo mga kaigsuonan sa Iran. Naghimo sila mga pipeline gawas sa ilahang nasod paingon nato sa mga silingang nasod didto na sag-ubon mga higala ang lana. Onya ibaligya black market ang dating. So ingon anang nahitabo kay ang gusto lagi sa kining US sila'y mo kontrol kuno sa lana mga higala anang Iran. Taon-taon ato ning balikan human lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love. Balik tayo ka na din sa ito para kuyog sa programa nga Isyu sa masa. Now, na-mention na ito kaganihang may tungod aning isyu sa petrodollar nga usa sa mga rason mga higala nga nung nakisawsaw ang US sa gira tali sa Israel o sa nasod sa Iran. O aning petrodollar. Kay, lagi, sa na-mention na nato kaganiha pa, kanima kung Israel o Iran, suod kayo ni sila. Sila niyang magtinabangay atong una.
kalaban ang mga Sunni Arabs nga mga nasod. Kay Shiites man ni mga higala ning Iran, no? Ang Shiites gideklara na sa Saudi Arabia ang dili na sila mga Muslim mga higala. Bisag ilang ipamugos nga Muslim sila pero wa na sila ilha sa kining mga Sunni Arabs, no, nga mga Muslim. So mo na bikil nila. Karon ang issue kaganihan ato ang gibiyaan is about aning petrodollar. Tungod kay ang kining Saudi Arabia ni uyon ni sa gusto mga higala mo ning naa sila taas na kayo nga relasyon, manegosyo, ekonomiya, seguridad ang US ug Saudi Arabia. Kay ang Saudi mga higala ni sugot sa gusto sa US nga ang tanan nilang supply sa lana, ang US ang magkontrol. Bayaran mga higala sa US pinaagi sa dolyar unya mupalit pod sa mga armaments ang Saudi Arabia. Mao na gusto may tabo kuno sa US din sa Iran kay partindaghan na puniglana ning Iran mga higala nya dako kay ni nga nasod. Ang problema kay ang Iran nagsimang-simang wala mo palit sa mga armaments gikan sa US. Inay nangitag barato niadto mga igalag China ug Russia, nangitag barato. Mao na nga labi ang sukua sa US. Nagpatuman og oil embargo mga higala. Di na sila makabaligya sa open market, black market ang ilahang gimo. Nagtukod og mga pipeline pagawas sa ilahang nasod dito na sag-ubon mga higala sa boundary nya baligya black market ang negosyo aning oil sa nasod sa Iran. Mao na nga naghan gyapon sila og kwarta bisan og naa mga higalay limitasyon ang ilahang pagbaligya sa produktong petrolyo. Karon kani mga higalang mga teroristang Houthi, Hezbollah ug Hamas. Sagad ani nila dili ni sila mga Shiite Muslims, mga Sunni Muslims ni sila. Nga doon na po'y interest batok sa Israel. So, daghang kwarta ang Iran, naghanyag nga ilang ipinance, bahalag, masyait ka, kuan ka, Sunni Arabs ka, ipinance ka sa Iran, kaya daghang kwarta, gisakyan po ani mga higalang, mga panuhak nga mga terorista, grupo. Mao na nga, walay stability sa part sa Israel mga gala kay pag makabinta ning mga grupuhan ni tirahon man sila, di ba? Pareha atong October 7 ba to nga gihimo sa mga Hamas nga maoy hinungdan aning samuka ni ron kaning girahan ni ron mga bay nga nagpiesta ang mga Israelites, gikalitan lang mga higala og atake sa mga Hamas, daghang nangamatay, napay mga hostages mga higala nga may resulta sa grabe mga higalang gira. So, ang gitawag na tog sidebar issue din nga petrodollar. Na trigger tungod aning nuclear weapon nga giingong gihimo mga kaigsuunan sa nasod sa Iran nga walay abiso, walay permiso gikan sa United Nations Atomic Agency mga higala. So walay pagtugot kay membro man ka sa UN dapat naa kay permiso. Now, kung imuhang tan-awon ang kasaysayan, daw, istopel mga higala sa part sa US nga kwestiyonon ang kamugnaan sa kahimanang nuklear sa Iran. Why? During sa time mga higala ni Hillary Clinton, ang US may usa sa mga supplier og uranium paingon sa Iran. Di ba? Ang US mo'y naghatag og uranium sa Iran. O sige, for purposes of discussion, okay ra na. Tungod kay energy ang programa mga higala sa Iran. And US has the control kung pila lang ang uranium ang ilahang ihatag aron dili makahimog mga nuclear weapon. O sige, okay na. But remember, they allow US mismo ang naghatag og uranium mga higala sa Iran. Then, on the following administration, kisabay ni sunod ato, Barack Obama,
nag-approve og billions of dollars mga higala para sa nuclear program sa Iran. Oh. Pag-abot ni Joe Biden, naa sila yung mga frozen kining account mga kaigsuunan tungod kay nakita daw sa US nga paingon sa nuclear weapon ang nuclear program dili para sa ekonomiya, enerhiya mga bay. Pero pag-abot sa administrasyon ni Joe Biden, girelease ang mga frozen nga mga kining asset mga higala sa Iran. Sabot pa sabot, with this three administration mga higala, they were supporting the nuclear program of Iran. Di ba? Pero pag-abot sa administrasyon ni Trump, lahi na. Gibombahan na mga higala kay naa nuclear weapon, ang justification hulga sa tunga-tungang sidlakan. O sa tibuok kalibutan. Mao na justification. And that's why ang US ni enter mga higala aning giraha karon. Gibumba-bumbahan ang tulo ka mga dapit. Diin gituhuan, gitaguan sa mga scientist nga maoy nagmugna ani mga higala mga nuclear weapon sa Iran. Ang mga nuclear plant gipambumbahan mga bahay to paralyze the program. Pero kung imong balikan sa sinugdanan, ang Estados Unidos maoy usa sa mga instrumento aron makabaton og nuclear power nga maoy source sa nuclear weapon mga higala sa Iran, US. Pero karon nga naman ngayon ang nahitabo. Tungod kay lagi naglagot mga higala kuno ang US. Nganong wala mutuman sa kasabutan ang Iran. Naaman sila gentleman's agreement. Ambi ng inyuhang oil matod sa US, ambi ng inyong lana. Kahuman, bayran ni namo og mga kahimanang igugubat og dalar. Mamanay gusto sa US. Ang problema kay ang Iran nagsimang-simang. Inay nga tumanon ang ilang gentleman's agreement kuno didto mga higala na malit sa China og uranium, didto mga kaigsuonan gideposito ang ilahang lana pinaagi sa black market. Ngano man tungod kay ang China nagkinahanglan mga higala og lana nga dako. Remember, ang China is an industrial country. Ang production sa ilang coal hapit na mahurot mga kaigsuunan, and 2030 kung dili sila makakita og sakto nga source, doon na mga higalay may tabo nga pagka-paralyze sa ilahang ekonomiya as industrialized country. Tungkol kay ilang mga industries dili na maka-function mga kaigsuunan kay wa sila ilana. Munang nakigkunayban sila sa Iran. Kay daghan kayo lana ang Iran. So ilang gitagaan ang Iran mga higala o drone, mga ballistic missile, uranium, gitagaan sa China. Pero inyong lana, diri paingon sa mo. Siguro sa una-una mga higala sa Iran, makabarato ta sa China. Di ta mo to sa US, mahal kay ng US. Luokon tas presyohan na yan. Diri ta sa China. Kay ang ato ang lana pila ka barrels daghan na kaayo ballistic missile drone ang ato ang makuha. Di ba? So perting laguta ana mga higala sa US. Ang Russia nakisawsaw lang na tungod kay tie up sila sa China. Diri mga higala sa Indo-Pacific region. Pero China gyud ang nagdula nila taga-kaparting daghanang drone og ang drone sa US usa lang kabuok the same nga price mga higala pulo na ka drone imo makuha sa China. So ingon ang Iran diri tas China kay daghang kay drone atong mapalit. Di ba? So ingon ana ang kani mga higalang issue aning petrodollar. Karon sa kalagot sa US nangita sila og justification. Ang justification mga higala nga ang kini nga naisgutan nga nasod Iran naghimo kuno og nuclear weapon
nga hulga sa Middle East o sa tibuok kalibutan. Yan. Murag yapon ni gatong kang Saddam Hussein. Weapons of mass destruction kuno ang gitago ni Saddam. Maotong ilag yung gibumba-bumbahan ang Iraq. Nadakpan si Saddam mga higala, giprosecute, gikumbikto o gi-execute mga kaigsuunan. Motoy na itabo ato. Kay naa ko no weapons of mass destruction, pero hangtod karon wa pa gyapon makit asa tong weapons of mass destruction. Wa nay kalainan kang General Torre kaniadto sa QOGC nga naay heartbeat mga higala. Wa gyud makiti ang heartbeat. So mao na ang naglimin nga istorya dinha mga higala anang pag-apil-apil sa US sa gera sa Iran o Israel. Ang Israel, dili ikalimod, nga mo na siya eyes and ears sa US. Wa may NATO di dapita, kaya ang NATO mga higala, turo man na sa Poland, Germany, dito dapita sa Europe. Maabitaw na nagira ang Ukraine o ang Russia, kay gibutangan og NATO sa US mga higala, ang Ukraine. Ya suko mang Russia anang nito kay burabag inyo naman mingi palibutan aning mga armadong grupo. So man may inyo haming i-invade mo nang suko mga gala ang Russia. Gigira ang Ukraine nganong nisugot sila nga butangan og NATO mga higala ang kini nga Ukraine nga duol kaayo sa Russia. Mo na itabo nila. Karon kaning Israel murag mao ni siya ang NATO dinha sa US mga higala sa tunga-tungang sidlakan. Sila ang nagamonitor anang mga activity dinha sa mga terorista kung unsa na ilahang ginahimo, ginaplano dinha against US. Kaya ang US, superpower man ang US. Kung naa ka sa ibabaw, naagi magtinguha sa imuhang grupo nga i-pull down ka. Di ba? Murag ka nang ni-asinso ka kay namaligya kag balot, namaligya kag barbecue, namaligya kag lugod. Ay mga silingan nga nakabalong, uy, ni-asinso siya, okay, namaligya siya balot, lugod, ug unsa pa nagibaligya din na. Naagyo na sila himuon nga i-pull down ka. Di ba? Crab mentality ba? Mao kay nang giingon ako. Kanang mga kamot nga nagpalakpak sa imuhang kalampusan karon, mao gyapon ang kamuta ang mag-ampo alang sa imong kapakyasan sa umaabot. Di ba gipalakpak lang naron sila aron ingnon. Nga okay kaayo ka, gina-praise kanila tungod sa imong kalampusan. Pero kanang mga kamuta nga nagpalakpak karon, mao na mga kamuta nga magsigig ampo, makuan unta na, matikwang unta na. Di ba? Sa umaabot, di ba? Mao na mga higala ang crab mentality. So, kung imuhang tan-awon, burabag Israel kontra Arab, dili. Burabag ang Israel manggo dinha, maunay tigmaritis ngadto sa US nga maunay ginahimo. Muna nga gusto na sila mga higala tanggalon dinha para mawa na ang marites sa Middle East kay sila ang marites paingon ngadto sa US. Kani ko lang nako kana bang buraba og dili po siya literal apan that's how I describe sa kining Israel. Irrespective anang ilahang mga religious conflict, mao nay sugo mga higala sa US. With all the support, barog din na. Gipahawa mo na ni Hitler during the Holocaust, ibalik na mo dia. Kamo mo'y magmonitor ana din hang mga terorista nga mga kining Muslim. I-report dayon na sa amoa kay amoa ng aksyonan. Di ba? Kay lisod man god, ang Middle East magkadako, magka-unite sila mga higala, hulga man sila. Isang asa nimo tan-awon nga perspective, hulga man gyud sila mga higala sa US. So to monitor and neutralize mga higala aning naisgutang threat against a superpower nga nasod. Naagi dapat magmonitor kung unsa na ilang ipantrabaho dia. Oy, si Kuan naghimo naglutang. Di ba? Oy, si Syria, si Egypt, naghimo naglutang. Di ba? Iya din ang imarites ngadto sa US. Si Kuan, si Syria, si Kuan,
naghimo naglutang kay pangluthangon na mo diya sa US. Oh. Di ba? So, nakabalo ning mga Arab countries nga siya mo tig-report dito sa US, mo na maglagot, atakihon siya. Oh, atakihon. Nya nanay kalagot daan na historically, biblically, na sila rift daan. So, maglagot mga igala ang mga Arabo palibot aning Israel. Mo nang ilahan tiraho ng Israel. Gusto nila i-eliminate ang Israel aron walay makamonitor sa ilahang mga plano kontra sa superpower nga US mga higala. Gusto na nila i-eliminate yun ng Israel din. Kaya mao man itig monitor. Mga Bulgar sila, pareha ng atong una, si Saddam, di ba? Sa Iraq. Kaning Lebanon, Syria. Mga doon naman na sila, kinaaman siya sa Middle East, monitoron man na nila. Iran. US, grabe na ang gimong nuclear weapon sa Iran. Muni mo na, monitoron. Sige, unisag bomba din na. Nya, kauman, musuporta lang mi sa imuha. Kauman, tiwasan na nabo na. Di ba? Gitiwasan mo yung galang Iran. So, at least karon na ay ceasefire. Pero, ang aim, ang pinakamotibo mga higala sa Iran, sa US o Israel, mawala na yun ng nuclear din kay threat kuno na mga bay. But actually, sila rapod, ang US rapoy nagpasiugdaan ng programang nuclear sa Iran ni adtong ilaha mga previous administration mga higala. Karon sila rapoy ni bungkag kay lagi kani pong intention aning Iran o ubang mga Arab countries nga i-eliminate lagi gyud ng Israel din step by step eliminate ang Israel para makakonsentrate sila silang plano against US, then ultimately eliminate US, di ba? Ilang ginasinggit mga higala, kill US, no? Kaya mao ginailahang ultimate goal. Kaya mga Arab countries din sa Middle East. Kaya hari-harian kuno mga higala ang US sa kalibutan. Sila mo'y nagkontrol mga higala. Mayuta man, dagat man, o himpapawid, ginakontrol mga kaigsunan sa US, even ang satellite mga higala. Taod-taod, balik na, manamang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa! Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2020. Alright, balik na may gala dito sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Good morning din na kay Meli Esclito sa may SGR Katalunan Grande. Alright, kini mga higalang kuan karon. Total ceasefire. Is equivalent to unconditional surrender sa part sa Iran. 'Di ba? Kay gilunggob ang ilahang mga nuclear facilities mga higala, gipang-ihaw ang ilang mga high-ranking officers, military officers, including ang ilang mga scientists, and they were forced to submit mga higala sa ceasefire nga panawagan sa US. But pasabot, nabatyaga na gyud nila mga bahay nga wa gyud sila dag-anan kung mag-apil-apil mga higala ang kining Estados Unidos sa kining gira. So ang kining stealth bomber sa US unom ka buok kaning
B2 stealth bomber mga higala nga ay bomba ni nga pagmahagbong mudagan og pila ni 60 meters ang gilawmon. Pwede niya mga higala ig-on bisan pag naakay bunker diya nga lalom kayo, ha? Igo kagihapon mga higala. Oh, kuyaw kayo ni. Salaktod. Ni surrender na lang gining kuan ani. This is tantamount to surrender. Giagi lang og ceasefire aron mga higala ang pride, ha? Sa Iran, no? Mag-subside kay lain man po kaayo kung maingon sa yes, surrender na mi. Okay, wa gyud mi dag-anan sa Israel ug US. Lain po kay luod po kaayo mga higala tungod kay pila ka dekada na nila gagigastuan ang ilang mga armaments. Ha? Pila ka bariles nga gasolina ilang nabayad sa China para makabaton anang nasgutang mga armas. Oh, ngadto sa US. Naglagot aktualista sa US kay gikontrol ang uranium daw, no? Mo ni simang sila, ni balising sila diri sa China. Nya ang China, may kayo mo palapala mga higala. Di ba? Di palapalahag ayo sa China. Diri ka kay barato kayo. Oh. Ambi na imuha din hang kuan bilana din ha. Kay kinanglano na namo. Kay daghan kayo mi og factory diri wa na mi ikasugnod ani. Ah, kay di pa pod mi basta-basta maka kubkob diri sa South China Sea kay naapay conflict sa mga neighboring countries including Philippines, di ba? Usa sa pinakamotibo sa China nganong gusto na nilang panagiyahan ang South China Sea mga bay, no? Tungod anang petroleum oil diha. Kay maunay ilahang gilantaw nga mahimo silang self-sufficient pag-abot sa 2030. Muna target na itong una. Pero hapit naman ta mag 2030. Adto na po isibog sa 2050 na po mga higala. Gusto nila suyopon ang mga natural gas para mahimong sustainable. Self-sufficient ang ilaang mga industries mga higala. Sila na mag-control sa tanang mga supply. Oh? Gikan sa toothpick. Paingon nga to sa pinakadako nga heavy equipment. Ha? Paingon nga to sa barko. Oh? Paingon sa gitawag toothpick to battleship. Sila mo supply sa tibok kalibutan. Mao na ang gusto sa China. Kaya kung sila na ang hawd yun ana. Hawd actually naman sila karon pero napa may mga local suppliers. O suppliers gikan sa mga lugar, ubang mga nasod. Pero kung masulo nila may gala, makontrol na nila ang tanang presyo. Muna gina-aim sa China. Kay dinha nila patyon ang US mga kaigsuunan sa economy. Muna nga kanang South China Sea, maugyod na pinaka-ultimate goal sa China mga igala nga makuha na nila tungod kay very sufficient na siya to supply all industries sa China para gikan sa toothpick o battleship. Ha? Sila na'y hawd mga kaigsuunan and that will paralyze sa ilahang tanaw sa ekonomiya sa US. Di ba? Tanang advokasya nga makaapekto sa US may gala ginasakyan sa China. Tungod kay gusto sa China nga siya ang king sa tanang mga superpower nga mga nasod sa tibuok kalibutan. Pride na nila. Muna nga kanang South China Sea, di gyud na nila i-give up ilang claim din ha. Di pud na sila may gala mosugot nga i-bargain kay gikwenta na nila daan. Oh, hangtod kanus sila magpahimulos or makapahimulos ana para sa ilahang mga industries. Ha? Ingon ana mga higala ang economic paradigm sa nasod sa China. Taon-taon ato ni mga higala nga balikan uman lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers.
subject to the regular tax rate at the comfort of your homes using the EBIR forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na may gala, dili sa Tabaragkuyog sa programa ng Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Itaglo niyong orasan, doon na 49 minutos. Ang kalabay, human ang alas 7 sa buntag. Good morning din ha sa mga taga-Puan, Talumo. Uruyan family, si Ating Uruyan. Yang asawa si Inday, anak si Monica. Olga, si Joy Joy Uruyan. Ha? Good morning sa inyong tanan din ha. No? Og si Koan, Meli Escleto, silingan ni Mamo Barcelona din sa may SGR Village, Katalunan Grande, mga higala. Yan. Og sa mga taga Dika Homes, das Talumo Dika, daghag na minos to adya, sakop na sa Balyok, kang Kuya Kap, Iking Liparanon. Good morning ninyo din na. Klaruhan na ninyo na diha ang inyong developer. Ang titulo anang inyong yuta din na. Kay akong naibawaan, wa na'y klarong titulo ng Dika Homes Talumo. Kay naanay kaso sa mga boundary dispute. Gipapresentar sa korte og titulo, why na presentar nga titulo ng Dika Homes Talumo. Basig makaluluoy lang na dinhang mga nakapalit anang Dika or nagrentoon din na. Naapa din hay mga creek, catch basin, mga higalas, tubig gikan diri sa ibabaw, gikan mga higala sa kining mga barangay sa kining Mulig, ug uban pa manambulan, diha moagi mga higala, gitabunan, gitukuran og balay, muna nga grabe na din ha og magbaha. Klaruha na ninyo din ha, kay ako maluoy ko ninyo. Daw biktima mo din ha anang makabuang anang developer nga hasta ang kanal, hasta ang sapa nga gianag tubig, gitabunan, gitukurag unit, kahuman ibaligya din ha sa inyo. Pero ang pinakadakong issue anang Dika Homes Talumo titulo, kay hangtod karon wa pa gyud na makapresentar dito sa korte asa nang ilahang titulo ana din ha. Basig mga biktima mo pag-abot panahon, pulipid na mo, wa day titulo. Karuha sa gina ninyo na din. Asa ng ilahang titulo. Kay kaning Dika, mahilig ni mga higala mag-develop anang problemadong yuta. Kay ilang paliton barato, gamiton lang mga higala ang kwarta, pang suborno nganha sa mga opisyalis sa gobyerno. Worst, hasta ang uban mga higala nga mga korte o mga judges.
apilon pa nila sa ilaha mga higalang style nga suborno. Oh. Maita, ha? So klaruhan na ninyo kay na, ha? Sige mo bayad ana nya wa nay klarong titulo na dinana, patay gid mo. Now, atong balikan mga higala. Samtang 51 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Kaning istorya aning China. Ang pinaka-ambisyon manggod sa China, dili sila makigira mga higala sa US karon anang bala sa bala, bomba sa bomba. Dili sila makigira. Pilihon gyud sila. Bisan pag mutabang na mga higala ng Russia. Okay na, pila na katuig, tulo na katuig, sige gira mga higala sa Ukraine. Wa gani makabuntog ng Russia. No? Kana ilang panghadlok, kana sila nuclear power. Kay ilang pabuton niya. Malisang ang tibok kalibutan. Mingon ayaw! Moana dayon ba? Oh. Hadlok-hadlok ko nga pangsaywar ba? Kaya nuclear power, actually pangsaywar gina. No? Pag naay nasod, magbato ng nana, makasaywar naman na sila mga kontra din ha. Di ba? Labi na ka ng mga nasod, nga na sila conflict o boundary mga higala. So, ang China, gusto niya nga mahimo siyang self-sufficient. Supply fuel sa ilahang mga industry. Kay highly industrialized ng China. Dili na, hurot-hurot na ang coal sa ilaha. Ang ilahang mga higalang hydropower plant, dili enough. Aron nga mutubag sa ilahang adlaw-adlaw nga panginahanglanon sa ilahang mga industries. Mo nang gikinahanglan nila ang fuel. Mao na rason nga nung nagkasuod sila pag-ayo sa Iran. Ang Iran muhatag sa iyaha o gas lana para sa iyang industries. Ang China in return bayran og drone, uranium og mga ballistic missile. So nagkasilabot sila din ha. Pero ang pinaka-ultimate goal mga higala sa China is to become self-sufficient. Para dili sila mahimong vulnerable sa bisan unsa mga higala nga mga untoward incidents or development sa ubang nasod. Halimbawa karon o gira dili sila makakuha mga higala lana dito sa Iran kay naamay kining pagpugong no sa kining transportasyon. So maparalyze ang ilahang industry. Ang himuon mga higala sa China is to develop this natural gas nila sa South China Sea so that they will become a self-sufficient country mga higala para sa ilahang mga industries. Mong nang di na sila mobitiyo anang ilahang claim din ha sa South China Sea. Ngano? Kay kung mahimong sustainable ang ilahang mga higalang industries, they can now supply from toothpick to battleship. Muna na. Muna pinaka-ultimate goal sa China is to supply the whole world from toothpick to battleship. Why? Because that's the only way to defeat US mga higala as superpower sa tibuok kalibutan. Kaya kung makigira sila, wasay daganan sa US sa pagkakaroon. Patyo nila ang US, pinaagian ni mga higala, nga style. Ilahang palambuon ang ilahang industries, kontrolo nila ang mga export sa kining gikan sa toothpick paingon sa battleship. Sila na ang hawd kayo din ha, sumuluhod ang gusto nila muluhod ang US. Di ba? Some of the products sa US may gala made in China na. Oh? Nasulod na may gala sa China. Now, kung ang China karon mo'y mag-control mga kaigsuunan sa tanang produktos tibuok kalibutan, tungod kay tanang industries, naana sila ha. Self-sufficient na sila, tungod kay suyop na nila tanang natural gas, petroleum products, gikan din na sa South China Sea. Bisang pagpila katuig mga higala, suyop na nila na wala na sila problema. Bisan pag magira sa Middle East, bisan pa mga higala, mahurot ang ilahang coal-fired power plant nila nga kining sugnod. Makasustiner gihapon ang ilang industriya. So, mapildi ang US sa ekonomiya. Iyang pildihon ang US sa gira sa ekonomiya, dili sa gira sa bala ug bomba. Mo nang mabantayan ninyo. Ang mga advokasya sa ubang mga nasod nga anti-US, ilabi na anti-economic sa US, ginasakyan kanunay sa China. Take for instance, kini mga higalang gitawag na to og unsa ning kwartahan kaning kalaban karon sa dollar nga gihimo nila mga higala, no?
unsa ning kwartaha ganini gihimo sa Russia, China, Mexico, unsa ganini siya DJ Sweetheart nga currency. Og sa kuha man euro ni dito, ito ni sa Europe. Kining I forgot, no? Ilan ning gisakyan ni sa China. Kay counterproductive ni mga bay. Sa gitawag nato og kuan kining ekonomiya sa Amerika. No? Unsay pangalan gini ana? DJ Sweetheart? Nakalimot ko. Kining new currency of China. Unsay pangalan ana? No, kining BRICS. Ayan. Unsay meaning anang BRICS? Apil bang India, China, Russia, unsa nang B? BRICS. Di ba ginasakyan na sa China? Kay naamanay dakong adverse effect mga higala sa ekonomiya sa US. Dili makigharap-harap o gira ang China sa US. Iyahang ginalipot mga higala, ekonomiya ang iyang ginatira. Muna ang ginahimo ka sa China pagpalig-on sa iyahang industries. Pangita o supply nga mahimong self-sufficient ang iyang industries aron siya ang mag-control sa tanang mga gikinahanglan sa tibuok kalibutan. Siya, mga higala. Brazil, Russia, India, China, South Africa, Egypt, Ethiopia, Indonesia, Iran, and the United Arab Emirates. Ni United Arab Emirates mo ni lugar daw mga higala nga perting daghanag laki. Mamili ka na daw dito kung unsang laki ang imuhang gusto. Na ay Turkish, na ay Arabo, na ay Asian, na ay kanang mga Mongolians, mga Orientals, na ay Kano. Perting daghana daw dito, mamili ra daw ka dito. Siyaro, hindi ka matagbaw dito. Kada mga binabay, adto mo dito, kay makapamili daw mo dito sa UAE, United Arab Emirates. Sa Dubai po daw, daghana. Dubai. Dili Dubai bay, Dubai. So, mao ni mga higala ang nakita nga pipila no sa mga rason nganong gusto gyud sa kini mga higala nga China aga ilugon gyud ning South China Sea. Kay maura ni ang ilang nakit-ang solusyon aron mahimo sila mga higalang self-sufficient pag-abot sa supply sa petroleum o gas para sa ilaha mga higalang mga industries. Kaya kung wala ni mga bay, tanawar ko ng mapa sa China. Sagad sa ilaha mga higala naara sa South Central or Southern part sa China ang naay inhabitants. Why? Because the northern part o northwestern part mga disyerto na. No? Disyerto na mga higala. Walay mga tao dito. Di ba? Walay mga tanong. Naroon na sila diri sa ubos nga bahin. Ang China. So, maunay nakita na to nga pipila sa mga rasong gusto gyud i-conquer sa China ang ekonomiya sa tibuok kalibutan because that's how they look at it, no? O the product of their assessment, how to defeat US mga kaigsuunan as superpower mga higala. Ma'am Elsa Cutio, good morning din na. Ray Cummings o Jovinal Burgos. Si Reljek Tinggal, good morning. Tanaw mi sa imuhang live yun. Thank you so much. Ma'am Rosalyn Lagundi, may buntag din na, ma'am. So, gusto sa China nga mahimong king among the superpower. Nga, kita mga Pilipino, moral lesson, do not expect that China will give up din sa West Philippine Sea. Walay buslot nga itong nakita. Walay kahayag nga itong nakita mga higala.
nga ang China mo give up, mo abandon silang claim din ha sa West Philippine Sea nga atong giingon or South China Sea mga higala, bisan pa man kung naay intervention sa US. Tungod kay ang China, nakaprogram na sa ilaha nga himuo nila ang tanan, makuha lang na nilang natural gas din ha anang South China sindako kaayo nga deposit mga higala. Kanang ingon nga pagkaon to supply sa ilahang mga citizens, secondary ra na mga kaigsuunan. Duol kaayo din ha sa ilaha. Dagat, makapangisda naman ang mga insect. Ma'am Susan Gadiani, good morning din na sa may lubugan. Makapangisda naman na sila. Enough na to supply mga kaigsuunan sa mga insect. Pero, dili man na maoy goal sa China. Ang goal sa China, mga natural gas na petroleum products mga higala to sustain their industry so that they can conquer the whole world sa pag-abot sa supply from toothpick to battleship mga kaigsuunan, and that will pull down the US mga higala sa ilahang huna-huna. Wapunta kabalo, unsa pod mga higala kay advance po kay nig utok ni mga higala ning mga kano. Di ba? Dili man ni parehas Pinoy mga higala, gobyernos Pilipinas nga dili kayo, tanawa ra do. Papaulio na daw ang mga OFW dito sa Middle East. Unya iban ang deployment mga higala. Karon pa ni react pagkalit. Karon pa ni react ang gobyerno. Mauni pamahayag mga higala sa Office of Welfare Administration kuno. Ang deployment paingon sa Middle East, hingpit ng giban sa Pilipinas. Matod mga higala ni Hans Kakdak, Secretary sa Migrant Workers. Pastilan pagka-delegate, wala na yun, delegate kayo. Nagsispa naman gani. Nya, karon iba na hinon, papaulio na hinon to mga Pilipino. Karon pa manggunang buntag dyan, ang ceasefire dyan. Kani, kagahapon man ni sa hapon, delegate, walay mga contingency plan. Ang Japan o ubang mga nasod, gipang sundo na ang ilang mga citizens dito mga higala sa Middle East. Ang Pilipinas mga higala, nagplano pa lang nga sundoon. Sa po kayo ipasundo. Ang mga kikik siguro, mga higalag, mga kabog, o mga abat siguro mo ipasundo dito sa Middle East. Pastilan. Dili yun kayo. Dili reaction ba? Na ay mental gap. Di ba kanang mga bagnos nga mga tao, kanang mga addict nga mga tao, na anay gap. Unya, mawala ng gap, basta makatira sila mga higala. Alert sila. Pero kanang maluya na sila, muhupas na, magka-mental gap na. Pero bisag makabagnos na sila, tungod sa kadugay na, daot na yun ang ilang utok, wala na yun, gap na yun na. Gap na yun na. John, kumusta na ang Citibet og Task Force? Sige pagyapog checkpoint anang mga manok hiniktan. Sige gyapon mo din na. Kabalo mo, ingan ani ni siya. Wala tay bird flu. Dapat wala na ng inspection din ha anang task force din ha og Citibet. Kay ang inspection ipahilo na lang na kung naay bird flu alert because kabahin na sa ato ang katungod right of property na mga higala nang i-transport nato ang ato ang mga manok. Baligya na to, isabong na to. Property rights na siya. And this property rights cannot be curtailed by simply using instructions aning mga head of offices nga nanukad sa mga unfounded belief, mga kaigsuunan nga basin. Kana mga basin nga, mingon dayog mga precautionary measure ni namo jud. Basin. That is a statement of a praning person mga higala. Basin masudlan ta diri og kuan bird flu. Mo nang kinahanglan i-checkpoint gud sa task force o sa ato ang mga personahe sa Citibet.
basin-basin. Tinambaluslos na inyong style. Why? Because ang mga instruction, mga memorandums, mga kaigsuunan nga sama ni ini, may tabo lang ni siya. Paminaw kayo mo, paminaw pag-ayo, mga department heads. If the situation so warrants, what are those situations, mga higala, nga pwede mag-warrant, nga mag-issue ta o mga travel ban o sa pa din na? When, one, public safety so requires. Public health requires it. National security. Mauni mga higala lang ang mga rason. Karon, kaning mga bird flu, public health ang issue ani, ang bitbit ani. Naabay bird flu alert para moingon ta nga at stake ang public health. Nabi bird flu alert para moingon ta nga, uy, delikado ang public health. Di ba wala? Dani katungod mga higala under our constitution. Sa atong batakang balaod, property rights na magtransport ka sa imuhang binuhing hayop. Kauman imo lang isu-isuhag order nga kinahanglan, ingon ani. Asa man roy mas mulabaw? Kanang order nimo nga way klarong basihan nga wala may bird flu alert aron ma-justify ang gitawag nato public health issue o kining property rights sa mga tao nga ilahang katungod nga magbitbit sila mga binuhing hayop. Katungod nila nga maglipay-lipay dito sa sabungan. Nganong inyo mga harang-harangon din inyong pangitaan og dugo, pangitaag certificate sa bai, pangitaag certificate sa barangay, clearance. Kaya ang purpose lang yun mga higala, kwartahon ra yun ninyong mga panuhaka mo din Kwarta-kwarta ra yun. Kwarta-kwarta ra yun ng inyong style din ba? Kaysa makausap pa mga higala, mamahimo lang valid ng kanang mga orders and different offices. Kung manukad na atong akong gipang enumerate, national security, public health, unsa na din ang gi-enumerate sa atong batakang balaod. Pero kung ang istorya lang, basin, precautionary, that is a statement of praning person mga higala. And we cannot afford to admit na kaning yunani nga mga order, hinimuan na ni sa usa ka praning nga opisyal na to. Di ba? Puro lang ka basin. Taon-taon, balik tayo, manlamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa. Everyone has
Alright, balik na may gala diri sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 11 minutos na nikalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, kaning checkpoint ba? Tanawa ra ko. I-checkpoint na nimo ng manok gikan sa samal. Kay bird flu kuno bisag wala mga higalay announcement ang Department of Agriculture. Kay gusto lang yun mangwarta ning mga panuhak din ng birds. Sa damsam og dinha sa kang banggayan mga higala. Nay checkpoint ay gawas nimo. Hilngon yun ang karton nimo. Nya pangitaan kay dugo usa. Ganong mangita ka magdugo. Katungod man na mo nga magbitbit mi sa amo ang mga binuhi. I-regulate yun kay naay bird flu. Asa kuan sa bird flu wala man. So dili pwede mo supersede because of the situation mga higala. Dili pwede na mo supersede ng mga office instruction sa ato ang constitutional right to property. Dili pwede kay wala mga higalay situation nga ingon ana sa pagkakaron. So any order, for that matter mga higala, that should be declared invalid. That is an invalid order. Ang tumong lang yun ana, pangwarta lang yun na ang mga panuhak dagko. Tarawa, I will give you a very good example. Ang samal mga kaigsuunan og ang Davao City duol ra kayo. Saksa og dinha dapita sa nang atbang sa saksa. Di ba? Ang mga langga mga higala dinha sa Agdaw dapit. Tanaw-tanaw nila nga green pa man ang islahan na kanang samal lupad mi didto. Kay daghan dito pagkaon. Kahuman ang langgam kay na siya piso dili dapita sa Agdaw mobalik ra pud siya. Fouls man na. Kung naay sakit mga higala sa samal, usa man na, mapugna na, dili na mapugnan mga higala tungod kay bird flu. Gani, dili na tanan mga kaigsuunan pwede mahiling nimo. Naay uban, muagi sa ibabaw. O wa pa nailabot dyon kanang, itong giingon nila nga mga abat, nga manulong diri sa Davao gikan sa samal. O katong mga abat daw, mulupad man punto. Basig na po to'y bird flu. Dili ba? Akong bot pasabot. That is inherently impossible to prevent. Doon ay samal og Davao mga higala, ang mga langgam dito magtapon-tapon ra na. Di ba? Unya, ikaduha wala man mga higala ta sa sitwasyon nga naatay bird flu to warrant the issuance of the order mga higala aning sitibet sa Davao nga panghilngon ng mga manok. Kahuman, palutso naman ay gihapon kung muhatag kag usa ka gatos, 200, 300, 500, palutso naman ay gihapon. Di ba? Dako kay na mga higala ng binuang na. No? Pangwarta na po na niya. Kahuman, ang magbahin-bahin mga higala, ang sitibet o ang task force. Abot lang nakabalo ba aning mga head anang task force og sitibet, aning trabaho anila mga sakop din nga naga-checkpoint. Mayroon dyan, ang kanang checkpoint dyan, iisip po na dyan. O sa iisip, nabay mga lugar karon diri sa Mindanao nga wala iisip. Naba? Halos tanan na may iisip. Mayo kang note ko tamato gikan ang baboy mo ani ris Davao dili gusto pasudlon kung way mga certificate kay naiisip. Usa man ning Davao, di ba? Parte daghana diri gipang lubong nga baboy may gala kay grabe ang iisip. Hantod karon napagyapon kay way report ang Department of Agriculture mga igala atong giingon nila nga katong magbuhi og baboy niya obserbahan kung naapa ba wala man to palpak man to mga igala antod karon wa may report di ba nya kung isulod ang baboy diri nga naiisip nya kita rin na maputay iisip di pareho ta na ay iisip usa may purpose ang checkpoint kay mangayo ra gyud mga higala mao ra gyud na din ha Maurag yun ay pinaka ulterior motive. Kwarta-kwarta. Tingala ka ba? Walay mga prior alert anang bird flu. Pero magsige gapog checkpoint ng taga Citibet anang mga manok. Kaya ang kining mga manok, labi na kining mga sabungero, ilang una-una, basta magbitbit og manok, nanay kwarta. Unya, ilahang ipit-ipiton, muhatag na, kaya nanay kwarta, muhatag na. Munang ilang gusto mga igala, kwartahon. Diba? Okay, di man ka. Basta sa bungiro na magyun ay kwarta. Bisag unsa ka pobre basta sa bungiro na magyun ay bit-bit kwarta. Ang uban na gipambuak ang alkansya para ipusta lang siyang hiniktan. Nya moagi ka sa task force, igo ka. Pinakahinay da sa gatos.
Kung daghan-daghan mong gidala, pangayuan na kag 500, moingon na taga Sitibit, daghan man kaayo ni. Dili ni pwede sa gatos, 500 ni. Kuyawa. No? So, mao na ay nakabahog tik-tik. Yung na ng style nga pangwarta ninyo, undangan na. O naminaw na rong head na sa Sitibit. Heads up din na, Ma'am Sir. Hasta ng Task Force Davao, heads up din na. Kaya inyo mga sakop, daghan na kayong nagreklamo ana diri sa itong programa, sige ra nagpangwarta din anang mga checkpoint. No? Sige ra pangwarta anang checkpoint. Alright. Napagay mo feedback sa kuha diya, di ko nilungan. Feedback ko ninyo, kung nagsige panagpangipit na din ang mga checkpoint anang Task Force o Sitibit. Kay di tana lungan ang ilang kabuang din ng pangwarta mga higala. Kaya ilang order wala man ay basyan actually. Wala gyud ay basyan, invalid order na kung do naman because walay bird flu alert. Ang mag-prevail pag walay bird flu alert ang atoang constitutional right maoy mag-prevail. Ang atoang katungod sa kabtangan nato, katungod nato nga mo travel, uyog ato ang hayop, mao na mag-prevail mga higala because ang kanang mga order that falls under the exception mga higala that must be justified by the situation. Mao na klarong istorya din na. Taod-taod, kaning istoryang pangipuso na ning mga sakyanang mura mga higalag, lata kuno din sa karsada, hipuso na sa LTO, ato ning isgutan, humalaman pipila ka mga pahinumdom. Has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared.
Masa, uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Pasensya na mga higala, taas-taas ganing amo adaring komersyal. Grasya man hinoon kaysa uban nina wala gyud komersyal. Mao man yung buhi nato. Doon na 24 minutos sa kalabangin human ang alas 8 sa buntag. Pero wala may matulog. Amo ni pangitaan o pamaagi para sa katagbawan. Satisfaction sa to ang mga suking tigpanaway. By the way, good morning. Kaya Kuya June Cordoba din na. Si Ferha Jess. Napamani sumpay. Di na ako mabasa. Dilapita sa may Rojas. No? Mayong buntag nyo din ha. Onya... ato ang mga kaigsuunan dilapita sa Arroyo Compound. Naglanog-lanog din ha mga higala ang ato ang kining program. Yan. Alright. Direta mga higala aning bagong kamanduan ni Vigor Mendoza na pod. No? Kay panghipuson daw ni tanan mga higalang kasilyas nga nagdagan sa karsada. Kasilyas nga nagdagan sa karsada. Yan ibang mga gubaon nga mga sakyanan, mga higala. Hipuson. Hasta daw ang mga upaw mga higala. Hipuson. Dili upaw og ulo. Upaw og ligid mga higala. Upaw lang og ligid. Hipuson daw. Mga buak. Agoy, kadaghan ani nila. Mga buak. Buak o windshield. Hipuson ni Vigor Mendoza. Kay ang programa nga gina-justify kanunay mga higala pangwarta sa LTO, road safety. Mao ni programa nga gina-justify mga higala sa road safety. No, kabalo mo. Kaning style sa LTO, double cross. Iyahang i-double cross ang mga tao. Siko-sikong pangwarta ba? Ngano? Nga niyo. Naman tayo inspeksyon. Una, dawaton sa registration. Pero ilaha mga higalang papasaron kay talay. Kay sa pagristro parang karon na daan diri mga higala diya sa Office of Director daw 200 na daw ang talay daw din nga pangayo. Dili apil sa resibo. Sa uban pang opisina din ambot pila po'y pangayon. So bisan pa o buak o upaw ang imong sakyanan. Buak o windshield, upaw o ligid. I-rehistro gyapon na kay puting sayanga o di na marehistro. Pero ang programa, hinumdumi road safety kuno mga kaigsuunan. No? May buntag diha ni Dodong Barrios, ni Sider, ni Bitoy, Dondon Samura, si Jamil, mga amigo na sa LTO. Kanunay yung naminaw dili sa to ang programa mga higala. So, mauna ang style. Bisag dili pwede i-rehistro. I-rehistro, kay, anong i-rehistro? Alam na this. Mabawasan ang daily nga collection sa SOP kung di na niyo mo i-rehistro. Di ba? Karon, ilahan na pong dakpon. Once nga marehistro na, dagan na. Siyempre, mudagan yun na sa karsada. Lang-alang mudagan na dito sa dagat. Sa karsada, mag yun na mo paingong dagan ng mga narehistro kay registered motor vehicle naman siya. Dakpo na pod kay dilapidated na mga higala. Mura nagkasilyas nga nagdagan diya sa karsada. Dakpo na pod sa LTO. I-impound. Ang multa mga higala, once impound, 10,000 pesos. So, lukato na po di mo. Kay sayang man kayo. Wa man siguro ibakalan nga mupalit og 10,000 anang imuhang sakyanan. Di ba? Nga, kuan na kayo, guba na kayo, subot pa sabot. Arang-arang, pag sobra 10,000 pag yun na. So, lukato ni mo kay sayang. Bayad ka og 10,000 mga higala sa LTO. Dalawa na.
Di ba? Ang style mga higala sa LTO Land Transportation Office karon, siko-siko. Oh, irehistro ka gawa sa imuhang mga administrative liability or fees. Naapay SOP. Igo na ka. Siyempre, sakyanan, naman ay road users tax. Oh, paggamit nimo sa karsada mga higala, mao na ang tax buwis. Gawas ana, napay uban ang mga computer fee, mga research fee, bisag way gi research, unsa pa na din ang uban. Oh, di ba? Nay mga ingon nga mga fees din ha. Kahuman naapagyoy SOP mga higala, daghang SOP-han. Kanang inspection SOP-han. Ha? Kana mga higalang direktor SOP-han 200. Tigong dako aday kinaanglan day ni direktor ani para i-remit ngadto kang Baygor Mendoza kay sa ato ang balita may gala kada region medya milyon gyud kada bulan kang Baygor. Amot unsa ni ka tinuod Baygor Mendoza sir? Ha? Nga maupaw na lang ng imuhang mga direktor sa nagkadaiyang region kay medya milyon gyud ang imuha. Oh. Napay nagtabang aron mahimong direktor 450,000 pod ang bulan pangayoon sa panahon. Ha? Oh, diba? So, ang tendency, korupsyon. Asa pa man kaglain nga ika-hatag ana sa ilaha. Alang-alang dito ka slubot sa kabayo, mangulikta. Diba? Kung ikaw ang direktor, masikaran ka sa kabayo. Ari ka gyud diri sa SOP. SOP. Ha? Mauna, nga bisag dili na dapat irehistro. Kay guba ng windshield, upaw ng ligid, mura nagkasilyas, tanawon magdagan sa kalsada, irehistro gihapon kay naay kuta sa opisina, naapoy kuta sa bulsa, mga higala. Nay nakabahog, tiki-tiki ninyo din ha. So, siko-siko, kay madakpan ka na, rehistro ka na. Girehistro ka pero dakpunon ka. So, siyempre, kay na-rehistro, gato ka nga okay na. Dakpon ka ron, violation, upaw ang ligid, buak ang windshield, buak ang kining kuan, mga suga. Oh, di ba? Pangit o dagway ang nagmaniho. Oh, di na pwede. Oh, ugly face. Dakpon ka. Pabayro na pod ka og 10,000 kay impounded ang imuhang unit. Maunay trabaho sa LTO nga siko-siko mga higala. Ha? Wa pa nailabot na din ang mga insurance o mga medical mga higala. Lukat kag lisensya, parehistro ka. Wa pa nailabot. Oh? Naapon na ilaha na. Ay nako. Ha? So, wala na. Kwarta-kwarta. Asa naman ng giingon ni Ben Sison nga iyahang tuliro na din hang DOTR og ang LTO. Iyahang promise mga higala nga utro man po di siya. Ha? Utro man po di siyang hinluanan. Patay kang bata ka. Si Mendoza pa istoryaho nimo. Programa ngayon ng LTO is road safety. Ipapatupad yan ng ating mga regional director down the line. Road safety, ha? Oh? Road safety. Lahi man day ang gisafety mga higala. SOP man siguro. Ay, 30 namang dagkuag SOP. 200 naman ang opisina's director sa registration. Agaray, kahalang. Oh? Halang pa sa siling labuyo mga kaigsuunan. Ha? Road safety. Mo gina na yung ilang ikuan. Road safety. Oh, road safety. Kinahanglan, irehistro. Rehistrohan nimo mga higala o karaan ng sakyanan, guba-guba na, dawaton. Kauman, pila ka adlaw, dakpon, i-impound. Kauman, ipalukat og 10,000. Di, gidouble cross nimo ang mga tao. Kabalo ba yung kakaroon parting lisura? Kung ang iyahang sakyanan, di na gyud pwede irehistro, balibari na lang. Ayaw nag-irehistro nga inyuha pang pangwartahan, inyuha pang himulbulan, pastila ng trabaho. Di ba? Inyong irehistro niya, kaman, himan-himan, inyo raman ang hapong dakpo di impound, ipalukat og 10,000. O sa na? Binuang na, di ba? Kabalo na ka nga, di naman din na mo pasar sa to ang standard, kaman, imo pang irehistro, kay nag-apas kas bayad.
Nag-apas ka sa SOP. Binuang na. No? Binuang na mga higala nga trabaho. Kamo, mga regional director na minaw karon. Klaruhan na ninyo. Kung dili na pwede gyud na marehistro, tungod kay bura nagkasilyas nga nagdagan din na sa karsada ng sakyanan na. Ayaw na ninyo irehistro. Ang nakaparat manggod, kay gusto pa ninyo kwartaho ng mga tag-iyaan ng sakyanan nga, mga dilapidated na mana. Kahuman pila ka daw, inyong dakpon, inyong i-impound, ipalukat og 10,000. Binuang mana. Kisa may gasorte nga, okay ra na. Di ba? Halos na ng tao na minaw na to karon, muagri sa kuha nga binuang na. Kada kong binuang na. Wa mo'y kalainan sa Highway Patrol Group. Kaniadto, ambot lang karon. Kung maobagyapon ni practice nila mga higala. Mupalit kag sikanhan nga sakyanan, mangayo ka, isubmit nimo dito ang plate number, engine, tanang data sa sakyanan. Ang ORCR imong isubmit dito para ilahang tan-awon kung wala bay alarm. Labi nagikan sa Manila, basig talon ang unit. Tagaan kag permit mga higala sa Highway Patrol. Good kay na nga unit, bus. Okay kay na bus. Wala yun nay alarm diri bus. Okay kayo bus. Bayad sa certificate. Pagkasunod adlaw kay nakatultol ng panuhak, dakpo na ang imuhang unit. Kay karnap di ay. Onya, munegosate pa ang Highway Patrol sa imuha nga pwede ta manitabangan pero 150,000. 150,000. Kay ko ani high-end nga unit. Sir, anong ingong ka sir? Nag-issue kag certificate nga way problema ni. Dili ni talon. Wala ni kanang atraso ning sakyanan ni. Morning akong gipalit, morning akong gibayran. Ay, kadtong pag-adto nimo gahapon, wala pa manggod siya ni pula sa amo ang listahan. Wa man siya'y alarm. Kaganiha ramaning alarm. Daan na ito'y alarm daan. Wa lagi saba. Kay gikwarta pa siya sa certificate. Aron matultulan, dakpon para negosyate. Mao ni mga higala, gihapong strategy sa LTO karon. Bisag di na dapat irehistro kay na ay talay. Ingno pa yung dili naman ni dapat unta irehistro ba? Pero naaman ka diya, ikakuan niya, ikapadangog-dangog din ha. Ay, kaya na ni, ato na ni kuan, tagaan tara ni si kuan ani, si chief ani, si director ani, tagaan ta ni. Marehistro lagi ni, ako bahala ni. Ikaw na po'y bahala sa kuan din na, pertend ako agastos tagiya. Muhatag pa sa nag-process. Muhatag pa dito sa mga opisyal, mga higala sa LTO para mahirehistro lang yung dilapidated nga sakyanan. O na-rehistro yun, wala na pakyas mga higala. Rehistro. Pero dapat dili na ito marehistro. Aron, pila ka adlaw, checkpoint LTO, dakpon, dilapidated, i-impound, ipalukat og 10,000 mga kaisunan. Diba? Maura na siya sa Highway Patrol nga style. Ingnon nga way alarm, pagkaugma dakpon, kay naanay alarm. Kadlawon, ni flash ang alarm. Wa kay daganan. Di ba? O sa tanaw ninyo, tinarong na o binuang? Tinunto na? O maginoo nga trabaho? Ako, tinuntog yun na siya. Tinuntog yun na. Kaya kung istriktohon man gud sa LTO mga higala, ang pagsalaan ng registration, once dilapidated na, daghan kayong di marehistro. Paingon na junk shop or ipa-repair. So, that will decrease their collection and decrease their SOPs mga kaigsunan. Unya si Baygor Mendoza, medya milyon kada bulan ang gipangayo. Kuno ambot unsa ni katinuod Baygor Mendoza. Gusto pod mi makisayod kung unsa ni katinuod. Asa mo ihatag ang direktor ana? Unya di ra ba daw kakahatag kag Baygor Mendoza medya milyon, i-floating kadayon kung ikaw ang direktor. I-floating kadayon. Ingno kadayon marami diyang pwede palit sa iyo. Floating ka muna. I-floating. Kay na-delay ka lang, wa ka makaabot sa kuta nga medya milyon kada bulan mga higala.
Siguro, may nga po si Mayor Mendoza, diri naman ni ako at na, nagdaghan man po kong bahinan, basin si Vince Dizon, bahinan pag-apil. Di ba? Daghan silang magbahinay. Mauna, ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Isyu sa masa. Mauna, ang administrasyon, mga higala. Clarix na kayo. Nganong irehistro? Irehistro pa di mo, di naman na dapat irehistro. Nganong narehistro na? Tungod sa panginahanglanon sa kuta og SOP. Kuta man na og SOP. Diba? Sa SOP na po na kuta sila. Wala, irehistro gyapon. Kung pila kadlaw, gadagandagan, kay gasaling nga narehistro, dakpon. Impound. 10,000. Basta impound din ang sakyanan, 10,000 man na. 10,000. Luoy kay ka. Luoy kay mga tao. Ang ibinuangan sa laktod, ang mga tao ra mga higala. Taon, balik tao. Manlamang pipila ka mga painom. Isyu sa masa. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that you have downloaded the latest version of the eBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete name, registered address, zip code, telephone number, and email address where you wish to receive your confirmation details. Once the details were completed, click the drop-down button to show the list of eBIR forms and choose BIR Form 17V 2018 Annual Income Tax Return New. Click Fill Up. A pop-up window saying that the background information has been saved and updated accordingly would appear, and just click OK. The BIR Form 1701 or the Annual Income Tax Return for individuals, including mixed income earners, estates, and trusts would appear. For item number 1, make sure that the year corresponds to the year which you're filing your income tax return. Alright, balik na magkala din sa itong panagkuyong sa programang Issue sa Masa. Doon na 42 minutos ang nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Kuya Jet Gavan. Yan. Again, Kuya Jun Cordoba. Mayong buntag din na Kuya. Birthday po ron ni Kuandi ay Kuya O. Kuya Oliver Otor. Ayan, si Kuya O. Sa ulog sa iyang adlaw na tawhan. Daghan siguro ni Riglitson, kay daghan man kainig amigong Mayor Diaz Davao del Norte. Daghan siguro kay Kaglitson dia Kuya karon kay daghan kag amigo nga mga mayor dia. Mga congressman sa kini nga Davao del Norte. Yan. Tanaw niyo Rosan, 43 minutos na nikalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Alang ato sa to mga late tuners, ceasefire na ang Iran ug ang Israel. Kaniya ang alas 4 sa buntag. Ang konfirmasyon na nukad mismo may galak ang US President Donald Trump. So, total
bisan og kadawaton dili ang Iran, dawat na lang sila mga higala. Pero ila yung last hour ang Qatar. Ilang gibombahan ang Qatar. Na last hour yun ang Qatar. Pero unsa naman, humana. Casualty sa gira mga higala, mo'y makaluluoy. Diba? Nangamatay. Libuan ang nangamatay mga higala sa Iran. Samtang muraog 24 ang namatay mga higala sa kining Israel. So, ang kanhi mag-amigo, nagkaaway, karon ceasefire. Ambot kung magka-amigo or tuloy bagyapon ang ilang panag-away. So, kaning nesguta nga ceasefire, wala na nuclear weapon, kapildihan ni mga higala sa Iran. Kaya ko kailang investment silang armaments. Kapildihan po ni mga higala sa Houthi, Hamas o Hezbollah. Kay, siyempre, ang financial support nila, maputol naman mga higala. Because it might trigger na po for another conflict kung may bawaan nga magsige po suporta ning Iran, no? Ngadto sa mga terorista nga kalaban mga higala sa Israel o US. Di ba? Actually, naay negotiation mga higala ang US sa Houthi. No? Pero ako natingapog ko. Nganong ang US making-negotiate man aning mga terrorist group. Ingon sila, walay luna ang mga terorista, mga higala din sa negotiation. Pero, ano making-negotiate man ka ng Houthi? Nga, terorista man na. Di ba? Kaya ang negotiation ko ng mga higala, alang lang sa grupo nga adunay politikan hong baruganan para magkasinabot. Pero ang kaning mga terorista kuno, matud sa US kaning adto, non-negotiable. Pero nga nung makinegotiate man ka ng Houthi? But pasabot ba nga Houthi, giwala na nimo sa listahan sa grupo sa mga terorista? Diba? Nahimo lang silang karon na-reduce to a mere political enemy mga kaigsunan. Mo na nga makinegotiate ang kining US, aning grupong Houthi, usa sa mga grupong terorista nga sige mga higalag pangatake sa Israel. Tulo man ni sila. Letter H tanan. Houthi, Hezbollah o Hamas. So, mapunay isa mga higala sa mga nakita nato nga kana bang makalilibog. Nganong ingon ana ang tratamento mga kaigsuunan sa kining US aning Houthi. Privilege man kayo, munegosite pa ka ng mga tawanan na nga mga terorista man bisag unsaon na nimo kung ang usa ka grupo terorista gyud way lain na nga ambisyon mga higala is to terrorize anang community of civilians. Mao na gyud purpose ana nya nganong makinegotiate man ang kining US aning mga grupuhan. Diba? Basig ang sunod nga negosyo na po sa US, ang Hamas na po ug ang kining Hezbollah sa Lebanon, Hamas Palestine, Houthi sa Yemen. Kani silang tanan kumpirmado man nga ang nagpadagan ani nila ang Iran tungod kay kwartahan ang Iran tungod sa ilang lana mga higala. They were able to build up nuclear power, nuclear weapon, drones, ug uban pang kay manang igugubat tungod sa ilahang lana. Ilahang gibaligya ngadto mga higalas black market including China as the biggest buyer in exchange sa mga armaments. Ang cash supply dito mga higala itabang ngadto sa mga teroristang grupo. Civilian ka nga Iranian, magpalag-palag ka, magprotesta ka, ihaw. Libuan na ka mga Iranians ang ipang-ihaw mga higala silang gobyerno. So, kani man gud, it remains unrest because bisan pa og maundang na ang gira sa Israel og Iran. Ang conflict mga higala between Sunni Arabs and Shiite Muslims nagapadayon. Kay hangtod karon ginabarugan mga higala sa Saudi Arabia ang giila sa mga Sunni Arabs nga maogoy pinaka respetado nga nasod sa mga Arabo. Ilang tan-aw aning Iran nga mga Shiite Muslims, dili Muslim.
So kana nagpadayon even after ani mga igalang girahan ni nahumana lang ang gira. Nahumana na resolve na ang ilahang mga conflict. Napulpog na mga igala ang iyong mga nuclear. Pero kaning ilahang bangi sa pagtuo mga higala nga matod sa sites ang manununod, ang successor, ang iyahang kining iyahang manugang nga si Ali ni Muhammad, manugang ni Muhammad, nga dili mo tuo ang sani Arab ana, nagapadayo na siya mga kaigsunan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Mahuman na lang ning gira mga higala. Baliktad, that is 90.7 Love Radio. Issues masa pagyapon yung ipaminaw. Mahuman na lang ning gira. Ma-resolve na tanang mga issue. Mga conflict nila mga kaigsunan, conflict boundaries. Kaning yuta matagaan ni mga higalag chance ng Israel nga mahimong nasod. Pero ang away between Shiites Muslim o Sunni Arabs nagapadayon gihapon na. Because ang Iran, it symbolizes the Shiite Muslims o ang Saudi Arabia symbolizes the leadership of Sunni Arab mga higala. Iran becomes a powerful country. Pero ang Saudi Arabia daghag sympathizer mga higala nga mga Sunni Arabs. So if Iran will win, will dominate diha mga kaigsunan sa Middle East, that is the defeat of the Sunni Arabs. Kay madumina na sila mga higala ang Middle East aning mga Shiite Muslims. Dili musugot ang mga Sunni Arabs ana hitabuag yun. Muna nga sila mag-unay na sila din. Kay hangtod karon padayon mga higalang gibarugan sa Saudi Arabia nga kanang Iran, kanang leader nila dili na Muslim, Shiite na. Di na Muslim. Ang Shiite para sa ilaha, dili Muslim. Muna panlantaw sa Sunni Arab sa ilaha. Muna ang matingala ka, nganong wala kaayo yung mga Arab countries nga ni simpatiya sa Iran. Tungod kay kanina mga Shiite Muslims, pilaran ni sila. Naanay gamay sa Syria, naanay gamay ito sa Jordan, sa Lebanon, naanay gamay. Dito na sila makitaan mga higala. Karon ni dako sila tungod sa liderato sa Iran nga gikaalarma pod sa Sunni Arabs. Nga basig maabot ang panahon managhaning Shiites, madomina nila ang Middle East, ma-inferior mga higala ang superior group karon nga Sunni Arabs. Mao na nga kung ang Saudi maoy motingog daghan kaayong Muslim countries, membro sa Organization of Islamic Conference, ang musimpatiya dayon. Pero kung Iran mga higala wala kaayo tungod kay Shiites Muslim sila, dili sila Sunni Arabs. Mo na akong kalainan. So therefore, we could conclude na even after ani mga higalang war, even after atong Desert Storm panahon ni Saddam, it remains unrest ang kini mga higalang gubat dinha ang mga lugar dinha sa Middle East tungod anang religious belief nila. Parihar man ni sila punuan, lain-lain lang mga higala ang interpretasyon. Ang Shiites believer sa kaning gitawag nato og mga unsay tawag ani kining ulama, no? Kalif pod ang Sunni. Gamay lang kung kwan, pareho gyapon, believer kay Allah, believer sa Quran, pero nagkalain-lain lang ang ilaha mga higalang interpretasyon. Unya, buan mga higala pagyod sa ilahang mga garbo, nga once musikat ang Iran, musikat ang Shiites, madumina sa mga Shiites ang Middle East.
dili mo sugot ang mga Sunni Arabs nga mao karoy majority dinha sa Middle East ana. O na, gusto napoy uban nga mga Sunni Arabs nga mga nasod o leaders nga gusto nila ipakaon sa Amerikano ug Israel ng Iran para mawala ng mga Shiites. Magpabilin gihapong dominated sa Sunni Arabs ang Middle East. Mao na din hay tinuod nga istorya. Pilit mang itago na pero maunay kanang open secret mga kaigsuonan nga istorya sa conflict dinha sa tunga-tungang sidlakan between the two. Kanang mga Jews, given naman na, no? Wa man po sila mangimpluwensya dinha mga higala. Pero kining Shiites o Sunni, ma-confuse man gud kay almost the same. Pero sa tumoy lahi di ay. Pareha ra gud ni aning mga pinklawan pod o giluhan mga higala, di ba? Moingon na mga pinklawan, kanang mga iluhan naman po na sila yung mga kritisismo nila sa ilang within the organization. Kanang iluhan talawan na. Kana balingbing na. Ang kani pong iluhan og mga hardcore ni kay kuan gyud ni hardcore gyud ni. Hardcore. Kana dilawan ng grupuhan na mga moderate. Moderate so nagbaliktad mga moderate. Napoy mga hardcore nga mga grupo mga higala. Papareha ra gihapon sila. Mga adversarial ang mga advocacy. So kaning kuan site og Sunni Arabs bisag kanus di gyud ni sila magkasinabot since time immemorial mga higala. Mao ni nakapadisyon kay nanaghan ang mga Shiites na nanganak sila taman sa ginawa, managhan ni sila ma-divide na mga higala ang Arab world tungod aning ilahang wa pagsinabtanan. 56 minutos sa nagalamay humana ang alas 8 sa buntag. Nagduso na mga higalag posisyon karon ang mga abogado sa laing bahin. Abogado sa atoang Vice Presidente nga ipadismiss na mga kaigsuonan sa Senado ang impeachment complaint batok sa atoang Vice Presidente. Why pulos? Dead on arrival na nabot sa Senate. Why? Because di na lang nato hilingon ang merits sa complaint. Are na lang ta sa jurisdiction mga higala because technically, matod sa mga abogado headed by Attorney Siegfried Fortun, no, sa part sa depensa, sa part sa Vice Presidente, 1-year bar rule was violated by the congressman, by the House of Representatives. So, dili mapadayon ang impeachment because of that. What is not accepted legally, we cannot pursue it. Ingo mambala dili na pwede. Nay 1-year bar rule that an impeachable officers can only be charged once in 1 year. Wa pa'y 1 year daghan na kay mo gipile nga impeachment complaint. Technically, it violates that very provision of our Constitution. Muna nga, wala na. Ambot og unsaon pod paghimo sa resolution sa atoang mga senador, ani mga higalang gilatag karong first line, I should say, first line of defense mga higala sa mga abogado ni Vice President Inday Sara Duterte. John, daghan rong mga naghilak nga mga OFW kay mapugos ron sila og bulag sa ilahang mga lalab didto. Si Spiderman di madayon. Ang ilahan na lang mga bana diri maoy maghilak-hilak karon kay di madayon og uli kay mingaw na daw kaayo. Anong inyo nagipalarga inyo ang asawa? Awa karon perti ng pulahag ngabil pula na kaayog naong didto sa
tunga-tungang sidlakan, nagtrabaho katabang pero pertimpulahag naong, pula kay ngabil, mura mga higalag isdang maya-maya. Agaray, hinaot lang ta, nga wala na tukba dito bangason ng inyong mga asawa. Tukba nagbangason dito na. Ang remedy ra ba, basta matukbag bangason, unya mapaangkag bangason, ipakuan da yun. Ipaampon da yun sa ilahang kauban nga Pilipinang OFW, parinig uli, daw sa waay ra. Alam mo diya, butangil gina ninyo na og kanang kandado ng sa inyohang misis una mo larga kay delikado gyud kayo dito. Ay, wala tayo oras, sige mo chismis. Sa ngala sa Klatibugang Puwersa sa programa nga Issue sa Masa, Dinis 90.7 Love Radio. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Kailangan na tayo magbulag-bulag mga galang ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Tanang musalmot sa gubat, nangantiman og kadaugan, apan sa uwahi, ang tanan makasinati og kaparutan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Salamat mga buntag, and keep safe always mga bay! Issue sa Masa. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nagunang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nagunang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nagunang issue sa